welcome ug happy weekend sa tanan natong mga kaigsunan o mga higala nga nagsunod sa atong programa Takna sa Pagtuon. Karon nga semana malipayon kita nga atong padayonon ang atong pag-review sa atong lesson every week. Ug nalipay sab kita nga kauban nato karon ang atong kanunay nga gikuyog sa atong pagtuon niining weekly nato nga episodes mga kaigsunan ug mga higala. Dinhi sa akong tapad si Ma'am Pinky Gulfan, ang atong Women's Ministries Director sa SPUC. Ug dinhi sa PICAS, ang ato pong kinakusgan nga Health Ministries Director nga si Dr. Ray De La Cruz. Gani pasalamatan nato sila sa ilahang hatag silang services during the past few weeks mga kaigsunan mga higala. And I really miss all of you during this study for the weekly lesson. Karon nga semana, malipayon kita nga atong padayonon ng pagtuon kining usa ka importante nga topic mahitungod sa stewardship mga kaigsunan. Niabot na kita sa pinaka-peak sa atong pagtuon sa atong stewardship themes. Yang atong title for the week is The Impact of Tithing. Sa Binisaya, gi-translate ni sa itong Bisaya nga leksyon mga kaigsunan og ang kabug-aton sa pag-ikapulo. Unsa gyud kabugat ang ikapulo mga kaigsunan? Unsa gyud ka mahinungdanon ang pamaagi nga organized, systematic o wala kay kadudahan nga pamaagi sa pagtigom o pag-distribute sa ikapulo. Kini nga mga issues ato ning tun-an karon nga leksyon mga kaigsunan. Napan sa dili pa ta moadto sa unahan, ako kamong dapiton sa usa ka mahinungdanon kayo nga pagpangayo sa panalangin o kinaadman gikan sa Dios pinagi sa pagampo kuyog ni Ma'am Pinky. Magampot ang mga kaigsuonan. O Diyos na mong gamhanan tag-iya sa mong mga kinabuhi. Kanunay gyud namong giila ikaw nga mao ang tag-iya sa tanang butang. Ang among leksyon karon nagatudlo ug daghang kaayong mga espirituhanon nga kamatuoran nga may labot sa among timba ang pag-ikapulo. Tabangi kami o Dios nga amo giyong masabtan sa kinasing-kasing ug among i-aplikar kini sa among kinabuhi. Padalangini ang tanang mga kaigsuonan, mga higala nga nagasunod nining takna sa pagtuon. Ug pasaylua kami o Dios sa tanan namong mga kapakyasan aron kami takos pagdawat sa tubag sa among mga pag-ampo kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat kayo sa pagampo Ma'am Pinky. Ato kining padayonon mga kaigsunan, pinaagi sa pag-una sa atong pagtimbaya sa atong mga kahigalaan o mga supporters o labi na gyud sa nagsunod gyud nga regular sa atong takna sa pagtuon. Unahon ako pagbasa. Actually, sulod sa pila ka mga semana, I was out for an official activity. O nalipay ko nga makikauban balik kaninyo. O atong dadon ang pagpanimbaya sa atong mga higala das tibuok kalibutan mga kaigsunan. Unahon na to, kining atong nagsunod gyud kanunay na dinha sa Lambahon Church. O atong mga kaigsunan dinha sa Baganga. Most especially kang Brother Mario Godin and his family. Maingon man sa itong mga kaigsuonan din ha. Ato sab gi-greet si Dennis o si Karel Rubiato nga kasamtangan na nakakaroon sa New Jersey City, New Jersey, USA. Kunya ato sab na hibalag ang atong pipila ka mga suki kayo nga tagsunod sa ato ang takna sa pagtuon, mga banggiitan ni nga atong mga magbubuhat nga karon dinhi sa Cagayan de Oro o ang uban anaa sa Misamis Oriental mga kaigsunan, si Sir Sammy De Vera and his family. Ato sab gigreet si Brother Sir Ananias Galupi o maingon man usab si Dr. Yuli Kiruela. Happy weekend kaninyong tanan. Amen. Ako po di-greet mga kapaglaom ang ato ang mga tigpaminaw nagasubaybay sa ato ang pagtuon niini sa atong leksyon. Unahon nako sa pag-greet si Brother Winnie Berago nga naa karon ato karon sa Japan. Amen.
subaybay sila, nagasunod sila sa atong pagtuon, kaubanan sa mga kaigsuonan ditong dapita. Ako po digrit ang atong mga kaigsuonan nga nagasunod sa atong nga pagtuon nga naa karon sa Cebu. Nagasubaybay sila labi na sa mga miyembro nga naa sa Capitol Center nga gipanguluhan ni Pastor Pagunsan nga Noah. So upon po sa mga atong mga kaigsuonan dinhi sa ato ang union labi na sa atong mga kaigsuonan nga gikan sa Northeastern Mindanao Mission, mga kaigsuonan gikan sa Davao Mission ug sa Southern Mindanao Mission. Ang Diyos magapanalangin kaninyo samtang kita magapadayon sa atong nga pagtuon. Niadtong milabayng weekend dito ko sa Valencia o daghan ang mga kaigsuonan nagapadayag nga sila nagamakugihon sa pagsunod sa atong programa. So akong i-greet ang atong mga kaigsuonan diha, si Ate Ros Araniego o ang iyang tibok Panimalay, si Ma'am Jingjing Milestone diha sa Adventist Medical Center, kauban ni Sir Dudong Torniado. O sa tanan nga mga kaigsuonan nga dili na nako manganlan tungod sa ilang daghang nga ngalan, o lakip usab dito sa Northeastern Mindanao Mission nga nasibot sab sila sa pagpadayag nga nalipay sila sa atong programa sa Takna sa Pagtuon. So akong kamong gipadasig nga magpadayon kamong mga igsuon. Amen. Okay, salamat kayo niya ng higayon o nalipay kami makaigsunan nga manimbaya kaninyo karon nga weekend. Actually, karon nga Sabado na kita sa Pagadian City Central Church magahimo ta og viewers fellowship ang Hope Channel mo ana gyud sa Pagadian City karong Sabado among gipahibalo nga ang Pagadian City Central Church nga naa dinha sa San Pedro mao'y venue sa atong pinakauna gyud nga viewers fellowship sa Hope Channel. Pagkita ta ninyo din ha among panimbaya pod sa atong mga kaigsuonan din ha, panimalay ni Mr. and Mrs. Valdihuesa, ni Sir Juni Tumarong and family ug sa mga kaigsuonan nga supportive kayo sa atong mga pangulo din ha. Labi na gyud sa atong church pastor nga si Pastor Otom. We would like to congratulate you, Pastor Otom, for a new responsibility. Amen. Karong sunod bulan lahi na ang imong katungdanan unya lahi na po magdumala sa atong iglesia din ha sa San Pedro Church. Mayngon usab sa atong mga kaiglesiyahan palibot din ha. You are very much welcome. We will see you. Amo kamong gipahibalo nga ang Hope Channel na adin ha karong Sabado unya pagkahapon mag-live ta mga kaigsunan og entertain din ha sa ato ang pinaka gipaabot nga program ang pangutana pastor kuyog ni Pastor Bacalares. Gani sa Hour of Worship ang atong speaker din ha ang atong president sa South Philippine Union Conference si Pastor Roger Caderma. See you all there. Happy Sabat sa atong mga kaigsunan karon nga Sabado dinhi sa Pagadian City Central Church. Nasabta dihay Yeah. nindot kaayo nga singing group diha sa Pagadian City Adventist Church nga gipanguluhan nila ni Ma'am Bibing Oh yeah. Makilaba. So greetings diha Bing og Brother Saldi og sa imong pamilya. Okay, amen. So diretso ta mga kaigsunan sa atong pag-discuss sa atong lesson for this week. Ato gyud nga gi-address karong Sabaduha mga kaigsunan kining mahitungod sa ikapulo. Unsa man gyud ang biblical foundation sa ikapulo? Ngano man gyud nga naay ikapulo? Asa ba ni gipasikad nato nga ang ubang mga iglesia naay uban required pud sila nga maikapulo, and I think in all other churches mga kaigsunan murag mao ni pamaagi nga giaplikar aron modagan gyud ang atong mga kaiglesiyahan. Ang uban ani gisweldo sa ato ang mga pastor, ang uban ani labi na gyud sa mga dili Seventh-day Adventist churches mao po ni ang gigamit sa other ministry outreach mga kaigsunan. Pero niining si Manaha mas ma-define nato og unsa gyud ang kagamitan niini ikapulo within the Seventh-day Adventist Church nga denomination mga kaigsunan. So panganda mo din ha, ato kining pagatukyan. Atong hatag ni Ma'am Pinky ang higayon sa pagbasa sa ato ang memory text for the week. Ma'am Pinky. Makita sa 1 Corinto 9 versikulo 13 nagaingon, wala ba kamo manghibalo nga ang mga nagaalagad sa mga butang nga balaan
nagakaon sa mga butang sa templo, ug ang mga nagaalagad sa halaran makaambit sa mga hinalad sa halaran? Okay. That is 1 Corinthians 9:13 and 14. Gisulat na ni Pablo mga kaigsunan alang sa mga taga-Korinto. I think mao ni siya ang specific instruction sa New Testament mga kaigsunan nga nahimo pong usa sa atong biblical foundation nganong ang sistema sa pag-ikapulo mao'y atong gigamit karon. Lahi pod diha sa ikapulo mga kaigsunan kining mga offerings, pero specifically unsa gyud ang kagamitan sa ato ikapulo. Dr. Ray. Yan sa pa, Pastor, ang Ayan. versikulo 14, na-miss na ko pagbasa. So, ako Okay. padayon. Yeah. Ingon man usab ni ini, nagsugo ang Ginoo aron kadto nga nagamantala sa maayong balita, kinahanglan magpanginabuhi sila sa maayong balita. Yeah, Ang amen. versikulo 14. Yeah, that's very specific mga kaigsunan nga kadtong mga nagbuhat diha sa iglesia na mabaw na kayo ni layman's term na ni sa mga kaigsunan. Ang mga magbubuhat diha sa iglesia, particularly ang ato mga pastors, mga ministro mga kaigsunan, design gyud na sa Biblia nga dili gyud sila mangimpliyo og other than sole employment in the church. Mao na nga dili nimo makita sa mga Seventh-day Adventist Church nga mga pastors, mga district pastors, mga kaigsunan nga employed sila as a pastor, unya mudawat po sila laing employment from other companies or other entities mga kaigsunan aron swelduhan po sila dito. So, specifically, sa sweldo alang sa atong mga mugubuhat mga kaigsunan, gisiguro ni by policy and by way of system sa atong iglesia nga ang pastor bisag dili na siya mo trabaho pa og pang personal niya nga pag-augment sa iyang paninapi mga kaigsunan, he will still be able to live a decent o niya hamugaway nga kinabuhi. Ingunan niya ang atong paagi mga kaigsunan. So, pasabot ni So, Pastor yes. nga walay sideline. Yeah. Ang na-engage ani nga kuan ang Yeah. buhat sa Ginoo. That's right. Oh. Dili pod pareha sa uban nga mga other churches nga naa sila'y trabaho for the whole week o niya at the weekend Mao na ilang. mao na ilahang trabaho niya. Unsay bahin nila gikan dito sa tithes and offerings sa mga kaigsunan nga moabot din diha na po sila magkuha silang share. Kung atong tanawon, Pastor Hes, kining ato ang leksyon may tungod sa ikapulo, kung unsay purpose ni unaw kagamitan ani, gusto na ko ibalik una nga ang tithing mao ni ang atong spiritual decision to be honest. Mao ni spiritual decision nato to involve in honest and in our faith. O kining tithing, sumala pa sa atong leksyon, importante kaayo ni siya kay mauni ang expression sa ato ang pagtuo diha sa Dios. Ngano nga expression man ni siya tungod kay mauni ang magsukod sa ato ang spiritual nga relasyon diha sa Ginoo. So Yeah. unsay kagamitan ani? Kung atong tanawon dili lang bayani siya sa ato ang iglesia nga Seventh-day Adventist mga kaigsunan, kundi ang prinsipyo sa paghatag og ikapulo pinasikad kini sa balaan nga kasulatan. Nga That's kung right. atong tanawon, kini mauni paagi nga pag-fund nato o pagsuportar nato sa misyon sa atong iglesia. Nga unsa pa atong misyon? Simple ang atong misyon mga kaigsunan, preparing people for heaven by loving, teaching, and training them to work for Jesus. Yeah. In other words, mauni ang atong pagmensahe sa mensahe sa kaluwasan. O kini nga pagmensahe sa kaluwasan, ang nagsuportar niini mao ang atong ikapulo pinaagi sa paghatag ug suportar sa atong mga magbubuhat. Yeah, correct. Mao na nga ang pag-ikapulo, importante gyud kaayo para nga magpadayon ang buhat sa Ginoo. Mao. Kay wala, sa tinuod lang mga kaigsuonan, wala na kinahanglan sa Ginoo ang kwarta para sa iyang kaugalingon. Kundi sa pagsuporta sa iyang buhat nga nagapadayon kay gitagaan man taniyang dako kaayo nga tahas ang misyon nga katong nahisgutan ni Pastor de la Cruz nga pag-andam sa mga katawan alang sa langitong puloy-anan, pinaagi sa paghigugma, pagtudlo o
bansay. Oo, yeah. Okay ni tanan di bang kakahimo ani mo kandak kag seminar diha nga wa kay kwarta. Unsa man nimo na? Mukanda ka og wali wa kay kwarta. Asa man nimo ni kuha gawas og dagang kaayong mga kaigsuonan nga generous kaayo nga mo suporta pero gitaga nasa akong pagsabot gitagaan tag lagda prinsipyo nga gikan gid sa Ginoo nga dili tagon nga tira pasagad nga pamaagi. Yeah, correct. Systematic yun. Actually, sa Biblia pa lang yun mga kaigsunan, makita na gini mo ang design diha sa Ginoo nga ang iyahang buhat mao man gini ang paglukop sa tibuok kalibutan sa ministeryo nga iyahang ebanghelyo. Unya, design gyud sa Ginoo mga kaigsunan that He has a personal claim on the money of the people who are working. Tanan kita mga kaigsunan nagtrabaho man ta na aman tay mga income. Gitawag man siya sa Biblia nga increase o ang pagtubo. Matag adlaw ba atong trabaho, inadlawan ba ta or kininsina or binulan? Kanang atong income diha makaigsunan tubo na sa atong asset and God claims only a portion of it. Actually, kung natong kuhaon ang equation na ni Pastor Ray, ang Ginoo biyay provider sa tanan, di ba? Oh, siya naghatag na to og lawas, nagitagaan ta niya kinabuhi, mayong bukton, usahay pagpang-apply og trabaho, iyapang i-manipulate ang mga circumstances aron masulod gyud ka dili itong uban kay tao ligid as Ginoo. So basically iya gini sa Ginoo tanan, but instead of requiring all the income from us nga iyahan nang ang kuno ningon siya no. 10% lang diha. And with 10% makaigsunan gitawag ni siya nato og equitable way of stewardship. Kana bitong equitable, what do you understand about the word equitable? Ang equitable na diha ang word nga equal. O niya balanse, patas. So which means sa part sa Ginoo siya nag-provide pero mangayo lang siya og 10% sa gain sa atong partnership sa iya. And of course, bisan kinsa nga worker or empleyado mamumuo mga kaigsunan madako o magamay ang iyang income, itawag na to nag-equitable gihapon nga pamaagi tungod kay only 10%. Pananglit ako mo income ko og usa ka tos lang ang adlaw, 10 pesos ra pud ang akong obligasyon diha nga iya sa Ginoo. Pero mo income po ko og 50 mil, of course 10% of 50,000 is 5,000 pesos. Dili siya ingon nga ratsada tanan. So ingon ana gyud ka wise ang atong Ginoo mga kaigsunan. So with this money iyag yung gidesign mga kaigsunan nga kining kwartaha nga natigom kinatibuk-an sa tanan niyang mga katawhan sa kalibutan maupod ni ang systematic nga gamiton aron iwali ang ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa uban nga wa pa makailan niya. Kung atong tanawon Pastor Hesno, gikan pa sa sinugdan pagbuhat sa Ginoo. Tanan gihimo niya mga sistema. Kay kining ikapulo is a system to fund God's church. Para sa atong lawas. Nagkadaiya nga mga sistema ang atong lawas na atay nervous system, na atay digestive system, nga kini nga mga sistema apil ni siya sa pagsuportar sa atong lawas. Mausab ang iglesia. Gitagaan sa Dios og sistema aron nga kining iyahang buhat dili ni siya mabalda. Mao na nga makita nato dinhi mga kaigsunan nga gikan pa sa sinugdan. Although kaya niya ni suportahan bisan dili ta mohatag niya, pero iyahaning gihatag nganhi kanato mga kaigsunan nga responsibilidad sa atong partnership ngadto kaniya. Ang purpose niini mga kaigsunan akong nakita is panalangin alang sa naghatag. Yeah. Panalangin sa iyang iglesia, panalangin sa naghatag ug katong ingon ni Pastor Hes ganiha nga equitable, tanan ni siya mapanalanginan. Yeah, equal correct. ang blessing nga madawat. Na statement diri mga kaigsuonan nga nindot kaayo ba when rightly understood it serves as a spiritual measurement of our relationship with God. So ato nang nisgutan sa bilabay nga mga pagtuon nato nga ang tao nahimo nga tinugyanan sa tanang butang. Gigikan sa Dios. Apil sa iyang lawas. So kung imong hunahon sa sinugdanan pa lang given na tanan. Di ba? Systematic gyud ang Ginoo gyud. Kay wa man niya himuang ang tao nga wa pay hangin. Gihimo sa Ginoo tanan
usa pa ang tao nga ready na ang tanan nga Nga pagkinahanglan. magkikinahanglan sa tao, Amen. pagkaon, hangin, tubig, ana no. So, kung ato bang i-analyze ni, kadang moingon ko nga sa sudugdanan given na tanan. So, ang Ginoo naghatag sa tanan. Unya kita dire gihatagan ta guideline unsaon nato na pag-atiman. Oh, mo na nga mo function na diha ang atong pagkatinog-iyanan. Karon specific man gyud ang atong pagtuon karon kining ikapulo. Murag kay spiritual blessing man dayon nga atong gisgutan. Gani ikapulo ra ang gipangayo. 10 parts lang ang iyang gipangayo. Pero ato kung hunaon kung very generous gyud ka, pwede gihatag gud nimo tanan pero dili ka ingon ana kadalo ang Ginoo. Kay nakita niya nga ang tao do na pud siya panginahanglan. Yeah. So the more nga maghatag ka, imana given na siya no, ikapulo dire blessing og kining tanan dire. The more you give, the more hindi kuha ni mo dinhi kay ibutang ni mo des pikas nga timbangan, akong imong imagine nga timbangan ni. Pagbutang ni mo dire, unsa mahitabo kay gikuhaan man ni, mulalom ni siya, mupaubos. Sa ato pang mubugat ang blessing, no? Yeah. Pag sige kaghatag, anton mugaan ni siya. Murag imong makita nga tungod sa imong pagka-generous, kini siya magkaanam og kabugat hangtod nga murag ikaw ipaugpot ka sa langit ba? Oh, yeah. That's right. Murag nindot kay na nga sa akong pagsabot, importante kay nga tong masabtan kay bisan kog hangin di ta kabayad sa Ginoo pero ato ta sa ospital nilibo. Mao. Yeah, that's right. So kung atong tanawon makaigsoon aton manggisgutan kining panalangin siya espirituhanon nga panalangin. Actually, duha ka avenue ang atong mapanalanginan ini makaigsunan when a person faithfully returns his tithe. Una, obviously mapanalanginan niya ang entity kung asa na siya nga church naghulog sa iyang ikapulo, domino effect na siya ang church na ana siya panalangin, paingon na dito sa iyang mission, paingon na dito sa union o paingon na tungkol to taas into the central storehouse makaigsunan. But that's only one-way blessing. The other way around is ikaw nga naghatag, grabe po ang imong panalangin. Ato naman yung naklaro daan makaigsunan. We do not give aron ta makadawat og panalangin, kundili naghatag ta sa ato ang sabahin nga iya sa Ginoo makaigsunan kay gipanalanginan naman ta niya daan. And besides that, kining atong measurements atong pagka nakapahimulo sa panalangin sa Ginoo makaigsunan, spiritually, abi ninyo makaingon biya kita nga kini bitaw ang pagka-tithe giver sa usa ka tawo. Usa po ni siya pinaka maayo kaayo nga sukdanan sa iyang spiritual relationship sa Ginoo. Yeah. Kasagara sa mga dili kaayo mo faithful sila ikapulo, daghan sila mga issues, daghan mga pangutana sa Ginoo og imposible siya ron naman ginang Ginoo dato na kayo wa man gina siya gani tingali manginahanglan sa akong kwarta pero pati ni ikapulo sa kuang income iya pagyudning uting kayon iya pagyudning interesan. When you are faithful mga kaigsunan, issues like this are gone from your heart. Sa ato pa imo na nang gitugyan sa Ginoo tanan a relationship, spiritual relationship uban sa Dios mga igsuon. Wa na kay issues, satisfied na kadinha, and you indeed are God's friend who trusts Him. Nagsalig ta niya o niya nagtugyan tas tanan nga mahitabo sa tong kinabuhi kay kana pa lang part sa imong finances gihatag na guni mo sa Ginoo na. So spiritual nga panalangin makiigsunan nagpaabot sa tanan nga nagmatinud-anon sa ilahang obligasyon sa Ginoo when it comes to the tithe. Isa pa kabutang paghatag nato sa atong ikapulo mga kaigsuonan. Nagtudlo ka nato ni sa pagsalig nato sa Ginoo. Yeah. Kay kung kulang ta og pagsalig sa Ginoo, mao gani nga si Malakias nagingon ka nato sa iyahang gisulat nga ingon ang Ginoo, ingon ang Ginoo, sulayi ako ninyo karon. Kanang pulong nga gihagit ta sa Dios nga musulay kaniya, it is a challenge to trust God. Kaning ingon nato nga pagsalig no, kanang wala na bitaw mabilin sa imuha. Yeah. Naay mga instances ana mga kaigsunan nga ang nabilin din hinga sa lapi. Kana na lang gyud akong ikapulo. Kung ako paning ihatag, mag-unsa na lang ko.
Pero kung atong saligan ang atong Dios, ug naatay lig-on nga relasyon diha kaniya, suod nga relasyon. Kung ato siyang saligan, kaningon man siya nga sulay ako ninyo karon. Kung dili na ko ablihan ang tambuanan sa langit, makadaghan na mga kaigsunan ang kasinatian sa mga katawhan sa Ginoo nga sila nagsalig, gihatag yun, gibalik ngadto sa Ginoo ang iya sa Ginoo, then nakaangkon sila sa resulta sa panalangin gikan sa Dios. Tan sa pastor, naka-mention man ka nga ang ikapulo gihatag balik sa Ginoo. Murag dili murag ang ato ani igsuon nga iuli kay kining ikapulo bahin gini sa Ginoo. Wa pa kakahatag og offering. Giyangko na sa Ginoo. Oh, iya hagid na. So we have never given anything if you are practicing to become faithful type giver. Giver, yeah. So I like the point. Naghatag nato ni og pagsalig sa Ginoo. Di ba? Pagsalig. Kung wa kay pagsalig, di ka mohatag ba? Kawat-kawatan nimo. Unya, mo yung ka nga, uy, nakahatag naman ko sa Ginoo. Giuli pa lang to nimong tithes. Wa pa Sa to kakahatag. pa, kung mohatag yung ka, mga kaigsuonan, mo decide kay, mo bang dubliho ang imong ikapulo, pwede ka tunga sa babilin sa imo, depende sa kadako sa imong lulan o sa imong gugma sa Ginoo. So, mo nang panahon na nga makaingon ta nga, Naghatag na ta. naghatag yung ka, nga nang Yeah. sacrificial giving. Okay. Salamat kayo sa mga punto mga kaigsunan. Nagkalami o nagkalalo mga to ang gidiscuss karon. But we will get back to the point pagkahuman ni ining atong mubo nga break mga kaigsunan. Ay mong hawa din na. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Nalipay kami nga nagpabilin kamo din ha. Ug atong parehino ng atong pagtuon sumpay sa ato ang suhito nga gibiyahan kaganina. Ato karong palawman ng ato ang paghisgot makaigsunan sa katuyuan sa ikapulo. Kaganina, naisgutan man nato sa introduction nga mo ni isweldo nato sa itong mga magbubuhat, diha mabuhi ang gawali sa Ebanghelyo sa Ginoo. Atong tanahon karon og unsa gyud ang gilatid sa Biblia mahitungod ni ining katuyuan sa ikapulo mga kaigsunan. Pastor Ray. Ingon pa niya dinhi mga kaigsunan, gusto na ko basahon mga kaigsunan ang gisulti ni Apostol Pablo dinhi sa 1 Corinto kapitulo 9 bersikulo 14. Nagaingon siya dinhi, in the same way, the Lord commanded that those who proclaim the gospel should get their living by the gospel. Okay. So, klaro kayo mga kaigsunan nga kadto di ay nagbuhat sa pagproklamar sa mayong balita, diapon sila mabuhi. Amen. So in other words, sa atong term karon, sweldo sa mga ministro. Okay, yeah, that's it. Sweldo sa mga pastors, sweldo sa atong layman, kinibitaw nga to ang giwali mga kaigsunan, evangelism fund nga atong gamit aron magwali ta kada tuig, kada bulan gani as far as the availability of the fund is concerned mga kaigsunan. Kining mga butanga gikan ni siya sa tight money mga kaigsunan. Gani in other institutions ang ato mga Bible teachers, mga professors nga nag-hold sa Bible subjects mga kaigsunan are being paid by the tithe. Amen. Ang question karon, Pastor, paunsa maning atong gigamit sa ato ang beautification sa ato mga church, mga allotment for other institutions. Of course, mga kaigsunan, sa inawas ning halad, nga dili gikan sa ikapulo mga kaigsunan, nga gikan sab sa mga abundansya nga halad sa atong mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. Mao. Yeah, but specifically, when it comes to the gospel, mga igsuon, nagdala sa Ebanghelyo, pagbutyag sa Ebanghelyo, ngadtos kinatumyan sa yuta, these are being funded by the tithe money. So, mura og lahi gyud ang pamahagi nato nga Seventh-day Adventist Church kay tungod niini mga kaigsunan ang ato yung emphasis sabi na sa ikapulo kay ikapulo man gyud nato ang pinakasigurado nga gaabot. Mao.
mauna nga ang tendency para ra gyud sa evangelism ang ato ang gidagana niining tanan makaigsunan. Pero kung naedukar lang gyud unta ang tanan no, nga dili lang sa ikapulo sila mohatag kundi bisan pa sa ilang inawas nga mga halad, mas dako pa gyud unta ang maabtan sa ato ang stewardship ug sa atong paninapi sa iglesia mga igsoon. In addition to that, di na giingon din ni si Ellen G. White. Kabalo naman tatanan o kinsa ni si Ellen G. White. Tithe is to be used for a particular purpose and must remain so. Oh, naghisgot ka nga particular ka ito siya. The tithe is set apart for a special use. It is not to be regarded as a poor fund. Tama It sa is mga- to be especially devoted to the support of those who are bearing God's message to the world. Yeah. And it should not be diverted from this purpose. Yeah, Amen. that's right. So specific gyud, piho gyud makaigsunan ang katuyuan sa atong ikapulo. So aside from that, mo na pag-abot nga naatay halad, kanang halad, gibahin man nato na diha for the church fund. Half of that will stay in the church. Unya half of that will come with the tithe paingon na dito sa misyon mga kaigsuonan. So inguna na ang atong pagpadagan, pero ang ikapulo mga igsuon mao gyud na ang gigamit alang sa specific nga katuyuan. Pero na inobserbahan diri sa atong leksyon mga kaigsuonan na ay usa ka quotation din ni Christian Smith ug Michael Emerson. Matod pa niya, if every Christian gave an honest tithe, no? Kung ang matag Kristohanon kuno sa tibuok kalibutan, or just think of your local place sa usa lang ba ka misyon or diri sa tibuok lang ba Mindanao or baka sa imong lokal nga iglesia, kung ang tanan paunta nga Kristohanon nag-uli sa iyahang matinud-anon nga ikapulo, the result would be almost unimaginable. Dili nimo masukod ang resulta kung ang tanan paunta. Usahay mo ingon ta, Pastor, dili naman ta kinahanglan tingali nga mag-promote ang ikapulo karon kay tanawa ra gud ang atong mga kaigsuonan kung i-compare 10 years ago. Niangat naman gyud ang panginabuhi economically, maayo naman po ang kahimtang ang wage factor nato sa misyon, ang panwildo sa itong mga pastor standard naman sa pagkakaroon. Pero abi niyo mga kaigsuonan, dili palanggani tanan ang nag-uli diha. Amen. Imagino nimo kung ang tanan faithful, kung ikaw wa kay daghang mga issues or you just give it all to Jesus. Abi ninyo mga igsuon, dili lang kay kaduha piluon katulo, kundili kapila pag yun na siya piluon ang kadako sa kwarta sa misyon sa pagkakaroon. And what's the effect? Hibalo ba ta kung sa effect? Usahay maingon ta nga request agad mi og si Paret bahino na ning amo ang district pastor bay kay kaya naman namo. Actually kana ang mga butanga dili na kinahanglan nimong i-request kun ang tanan unta matinud-anon. So we could hire more pastors, we could send more evangelists, and we can preach several times more mga kaigsunan sa ebanghelyo sa Ginoo kung kitang tanan unta nagmatinud-anon pa niining Amen. bahina. Yeah, makita po Yeah. nato din mga kaigsuonan nga kung atong tanawo no, ang God's tithing system is a chosen means for supporting the ministry. And it has been in use throughout salvation history. So makita nato mga kaigsuonan nga proven and tested na ni siya mga kaigsuonan alang sa pagsuportar sa buhat sa Ginoo. Dili gyud ni siya moingon ta nga eksperimentuhan pa ni, dili na kay proven and tested kay ang Diyos mismo maoy nagdisenyo ni ini aron ang iyahang buhat dili gyud mabalda. Amen. Nakoy kadugang anak pastor. Kana bang ang matag tao ganahan siya nga moangat siya sa ang kinabuhi. Hinungdan nga manarbaho siya o sa iya mga pamaagi nga pagtabang sa ang kaugalingon. Karon ang atong katuyuan mao nga mo-improve ta sa atong kinabuhi. Naay mga kahimtang nga nangalibog ang mga kaigsuonan. Kay nga naman nga naa sila sa kalisod. Napamatod-an pastor nga kining mga kaigsuonan nga naa sa kalisod gyud. Kana bang murag giduot gyud sa kalisdanan, kapobrehon. Napamatod-an pastor nga dili dai sige sila pangawat sa ikapulo og halad. Yeah. Oh, kay wala may panalangin, either
membro sa pamilya masakit, mga bata sige lag adto sa ospital. Unya daghang kayong mga gumunhap maabot sa ilang pamilya. Reminder na nga it's time for us to be faithful. Panahon na nga atog yung sulayan kay mao gini gi-challenge sa Ginoo sa ato ang bisan ang imong income 100 ra ikapulo lang na kay kini kung ikapulo actually sa ako nang nalitok kanina God does not need our tithe, but it is a spiritual blessing nga mo create na sa ato og pagsalig sa Ginoo. That is the only way we can express ourselves nga naay Ginoo nga atong gisaligan. So ang sekreto aron giday dili ta maglisod nga dili ta iduok sa kalisod sa kinabuhi. Start being faithful to the Lord bisan sa ginagmay nga butang. Kung atong patanawon Pastor Hes o Ma'am Pinky, kani ito atong paghatag bitaw, pagbalik pag-uli nato sa Ginoo. Ngano nga dili mapulihan ang atong giuli. Kung dili nato na siya iuli, di gyud na mapulihan. Kay dili man po ni mabakantihan. Sa mabakantihan na siya, kargahan na po na sa Ginoo. Pero kung dili nimo na hawasan, dili nimo na Wa na ibalik dito kasudlan. sa Ginoo, dili man na masudlan sa Ginoo. Muna nga, ang challenge sa to is naabatay pagsalig ana nga kung ato nang iuli ngadto sa Ginoo, mabakantihan na ning atong panadlunan, nabatay pagsalig nga sudlan sa Ginoo. Yeah, balik lang gihapon tana sa prinsipyo nga gitawag nato og sandayong. Oo. Ana gyud. Ang Christian service magkaigsunan, gibalik na nato ni siya nga point. If men will become channels through which God can flow His blessings to others, God will keep that channel supply. Amen. Di ginapaugan sa Ginoo magkaigsunan. Unya nayo sa ka gwapo kay nga verse na sa Salmo nga gisulat ni David magkaigsunan, dili nako mapiho ang iyang chapter o verse. Actually nagingon si David, nagbata siya karon natigulang na, wa gyud siya kakita og tawo nga matinud-anon sa Dios nga nagpakilimos. So di gyud ka por iduot sa Ginoo. Dili man siya ingon nga bribery makaigsunan nga imuning iuli may kapulo kay ron panalinginan kas Ginoo. No, it does not operate that way kay ang Ginoo dili man ATM machine nga at your own disposal kung unsay gusto nimong pangayon sa Ginoo mo mubigay lang ka sa iya gamay aron tagahan kaniya og exponential return. Mura, jackpot. No, it's not like that. Kundili kana ra gyud dili gyud ka pasagdan sa Ginoo sa imuhang paninapi mga igsoon kung dako ka sa pagtuo diha kaniya. Imagine sa atong mga average income earners sa mga empleyado mga igsoon, atong pananglit mag-net ta og mag-gross ta og mga 30,000 or 20,000 a month sa atong pagpangimpleo. Daghang mga deductions na. Napatay bayranan sa balay, napatay bayranan sa tubig, kuryente, mga Internet. loans pa. SS, pag-ibig. Yeah. So, less expenses makaigsunan, halos maglisod pagikag-inat anang kwartaha aron napakay for saving nimo nga imong ibutang gidiha para pang emergency. Actually kung nimong tanaw ng setup sa budgeting in an ordinary home mga kaigsunan, tanan gyud diha nakalaan na gyud na. Usahay, we will find it hard to put into the picture kining bahin nga iya sa Ginoo mga kaigsunan. Usahay makaingon ta nga tanawa ra gud Brad. Lord, makasabot ka ni, hapa man ako ibutang ikapulo diri karon og bisan pa gani sa pagkaon ako naman nang gikatan aron naalang ko ipaka-eskwela sa kong anak kunya na ako'y monthly deduction diri tanawa ra gud niyo. That's very difficult, that's very complicated makaigsunan. But Jesus is able to bless those. Kayag yung panalanginan sa Ginoo makaigsunan ang iyang mga katawhan nga matinud-anon nga nagtugyan sa tanan nilang kabalaka ngadto kaniya. Cast all your cares upon Him because He really cares for you mga kaigsunan. Daghan kayo mga sa Na kung Biblia. ipuntoan na Pastor kanang imuhang gibutang nga nagsweldo ka unya amo nang gitan-aw halos wala na magimabilin dito sa tumoy. Asa ni ibutang Asa pa man ikapulo? ako mukuha ay ako ikapulo ani. Naglisod ka igsuon tungod kay imong gipaulahi ang Ginoo. Yeah. Pero kung unahon nimo ang Ginoo, pasaligan ta ka, pinaagi sa saad sa Ginoo, dili ka maglisod. Amen. Kung asa nimo siya ibutang ang imong ikapulo. Katong punto kaganiha nga bata pa ko hangtod natigulang na ko karon nya wa pa ko kakita og anak sa
Dios. Ginoo nga matinumanon nga nakililimos. Nay usa ka iglesia nga akong giadtuan mga kaigsunan. Dunay usa ka miyembro ni Tindog, di ko motuwa na pastor. Siya kung ano man. Naigsuon na to. Tuwa nakililimos, palengke. Pero matinumanon na siya. Ingon ako nga, yung sa mga hitabua, katawa ang igsuon nga nag-open ni anak. Tungod kay, katuli ang igsuon na, mauti iyahang pamaagi, aron makamisyonero. Adto siya sa palengke nga kuan dito nga panghatag na siya og mga balasahon. Murag kabalo na, pastor. Abi sa mga tao nga nakililimos na siya. Mga professional ang anak-anak. Professional ang anak. Abi sa mga tao nakililimos pero mautoy iyahang paagi nga dito siya sa palengke nagapanghatag na siya og tratados, balasahon. Missionary activity niya to. Dili nga mautoy iyahang trabaho makililimos siya. No. Kanang iyahang panghatag mo ina siya dito. Apan hunahuna sa mga tao nga nakililimos in taon ang maong igsuon. Amen. Okay, kadi man siya kakita. So, lagi. mura to iyang bugtong paagi paghimo sa missionary work. Karon mga kigsuonan, na ako'y i-share sa inyo ba? Katong punto nga gisulti ni Pastor De La Cruz. Gigon man diha ikapulo sa ato pa kung sa 10 fingers, magsugod ta diri uno ikapulo diri sa Ginoo. Karon maglisod ka. Kung unahon sa nimong imong kaugalingon paggasto pauhay ang Ginoo. Ang sekreto niya, unaha hinuon ang Ginoo. Sa to pa, nakaangay ko ang sistema sa atong organisasyon. Nga sa diyang mo dawata sa atong sweldo, gikuha ng ikapulo. Dili kay gikuha ang tagbuot kung dili safety na ang pag-uli sa Ginoo. Iba? Gihatag. So, siyam na lang imo nabilin. Isunod mga kaigsuonan ang imong halad sumala sa diktar sa balang espiritu pila imong ihalad. Tanawa mga kaigsuonan kung pila ang nabilin, 8 kabahin, mas daghan kay sa kiring imong giuna. Karon ang panalangin niya. Sa diha ngan magtan-aw ka nga imong 8, daghan kay ka mahimuan tungod kay panalanginan ka sa Ginoo nga sa imong pagsalig niya giuna nimo ang Ginoo ug ang halad. Karon panalangin sa malinawong hunahuna. Usa na di na mapalit og sapi. Panalangin sa malipayon nga attitude, di ba pastor? Agoy salamat kay wa nagyug ko'y kompromiso sa Ginoo, di na ko yun nga ay nagamit mo na ako spliti oy. Wa na kay imuha naman na. So mo ni akong nakita nga sekreto nga epektibo gyud na pastor. Unaha gyud na gyud ang Ginoo kay balaan man gud ni ikapulo. Mao ginay ako. Kwan pod ma'am na kung giuna nato ang Ginoo, gawa sa peace of mind, gawa sa malipayon nato nga hunahuna. Malikay pagyud tagbalatian. Mao lagi panalangin. Okay. Moingon mang Ginoo nga kining anakan ni bisag mao na lang ni mabilin. Ako gi yang gona. O sige. Ba, di ba kung buyag gud ang Ginoo. Yeah, actually mao ni ang atong gitanaw nga package mga kaigsuonan. Pero in the way of God looking at it mga kaigsuonan, lahi gyud ang paglantaw sa Ginoo. Balik-balikon gyud nato ni istorya. Ang Christian worldview mga kaigsuonan usahay natay pangunahuna nga tungod kay kining mga butang nga mga balaan ni dili nato ni i-secret kay na ay nagpaabot unya nga risbak ani sa Ginoo nga mga panghimaraot. Pero actually mga kaigsuonan, with God's ideals gusto gyud ta niyang punon sa panalangin mga igsoon. Pero we are actually sa atong pagkadili matinud-anon sa Ginoo, wa gyud ta nakahimo og dakong pinsala ngadto sa Ginoo mga igsoon. Di gyud maapektuhan ang Ginoo diha. Pinsala na sa atong kaugalingon ang atong gihimo. In what way? Kadaot. Yeah, many other. Makahibalo lang ka. Ikaw mismo nga nagsulay sa Ginoo nining butangang nagmatinud-anon unya imo man ang matansya, imo man ang ma-feel man nimo, mabana-bana ginimo og kumusta ang dagan sa imuang paninapi, sa imuang panimalay, and overall, nya, di lang ginato malikayan kay mga libod-suroy pamantan ining kalibutan na, usahay, bisag matinud-anon ka kayo, masunog pagyapon imong balay, o bakaha, mapatay gihapon ang imong kauban sa panimalay, normal na gina siya makaigsunan. Pero, the only important thing here is that relationship nga gi-require sa Ginoo sa atong tanan. So, ang panalangin, wala gyud na i-question. Now, ato ta sa issue ni ining storehouse nga gisgutan, nag-ingon din nga dadang tibuok ikapulo ngadto sa balay nga tiliganan. Unsa may buti pasabot ani mga kaigsuonan. Na ay mga makita nato nga mga reasons nga ang uban
makadare pa gyud sila o kanabitong Hipos ay lang. hipo sa ikapulo niya pugngan. Ya sila lang magbuot. Sila magbutog asa nila ibutang. Oh. Bisag asa ni kakahitabo mga kaigsunan, and I will solemnly remind these people nga kining mga butanga mga igsuon, kung mahimo lang gyud unta di na nato na apilan sa ato ang panginamot mga igsuon kay Personal nga iya na purpose. gina sa Ginoo mga kaigsuonan. And we are actually treading on a very scary ground once nga moapil ta dinha. Di na ginato na masukod ang mga consequences diya mga kaigsuonan kung ato nang himuon. Now, storehouse. Tungod kay Pastor. kung atong tanawon no. Ang atong Dios ato magi-mention kaganiha nga nagid siya sistema. God established a system. So ang isa ka sistema sa Ginoo sa atong ikapulo is dadon didto sa balay tipiganan. Tipiganan. Ang pangutana, asa man ning balay tipiganan? Kung atong tanawon dinhi sa atong leksyon, nagingon siya dinhi, the storehouse represent the location where religious services took place and from where the Levites were supported. Mo na gingon sa atong leksyon. Ang pangutana, aha man na siya. Nagpadayon ang atong leksyon nagingon, God has had a central storehouse to manage the tithe. Na siya'y central storehouse kay kini manggod atong buhat labi na sa Seventh-day Adventist Church worldwide na mangguni. Kung ato ning i-localize, saan pa nato na pagsuportar sa worldwide nga buhat? Mao na nga naay central storehouse nga mo'y nagtan-aw sa tanan nga bahin sa ato ang buhat sa kalibutan aron nga kini masuportahan. Amen. Members ingong panya dinhi are encouraged to return their tithes to the conference, mission, through the local church where they hold membership. That conference and mission treasury is where pastor receives their salaries. Yeah. Sa ato pa pastor, pananglitan dinhita ining atong iglesia nga diin ko membro. Diha ko mag-uli sa akong ikapulo, di ba? Yeah, Kay amen. mao man na ang sumala sa imong nabasa. Og kang kanang maong simbahana kay underman sa North Central Mindanao Conference, certain percentage sana mo ato dito sa panudanan. Okay, mo na ang kanindot aning atong denomination sa Seventh-day Adventist kay centralize sa ato pa. Wala nang ingon nga, oy, kining among simbahan diri kay dako nig income diri ra gid ni siya. Kaluoy sa buhat sa ubang iglesia nga gamay ra membro. So dili gyud equitable, Oh, no? yeah, Dili yeah, that's equally ang distribution dili equal. So mga kaigsuonan dili gyud maayong naatasahon-hon na nga yung taga tipigan ko raning ikapulo na nako diri sa akong iglesia o sa balay ba labi na og nakakahibsan. Nakakahibsan niya mong hulgaon ang Ginoo. Ay di na ko ihatag ni ikapulo kay na ako'y request di ko ka ana ba? Di ra ba nato madalag hulga ang Ginoo? Yeah, mga that's right. kaigsuonan, sabot na atong gaba ani nga ang gaba dili magsaba. So, mao na nga, nindot ang leksyon, nagpasantop nga, was mo hatag ka, give it to the right person. Yeah. Give it to the right entities. Kung asa na siya gibutang dito na. Unya kung nagulol ka og base nun niya og wa ni gamita unya wa ko kauyon na ng treasurer diha kanang ilang ang kanang elder ning simbahan kontra na ko ni kining pastor wa ko kauyon samot na ng mga naa diha sa misyon. Mga kaigsunan, if you have issues about that, ihatag na sa Ginoo, ang Ginoo na imudil ang mga butanga. Amen. Ang imo ha, importante din ha, nga gikan si mong bulsa, imo nang gibutang kung asa na gimandos Ginoong ibutang, wa na kay problema. Tunglohon tos Ginoo tong mga kontra nimo, ikaw nahawas ka gikan sa tunglo kay gihimo nimo ang imong bahin. Napako That's it. dugang pastor. Nevertheless ha, kung nakita nako personally, naay usa ka misyon nga nagkinahanglan og ayuda kay dili ka support ang ilang ikapulo pagsuporta sa ilang mga pastor. Murag dili man tingali restricted nga diri ra kumuhatag kay diri ra gud na membro. I think we can also give and put description, okay, sending tithes to this conference because we are still in the same umbrella, the union. So, I think it's just right. Kay nagtabang manggihapon ka dito kay nanubra man naman di report. Yeah, pero actually kung ato ginang hisgutan mga kaigsunan, kita nga taga dinhi sa local nga church, dili na necessarily nga magunahon na patag motabok ta dito kay actually naa na sa umbrella responsibility kanang utong gisgutan nimo nga union. Union na kahibalo man na og kaya ba na og lisod. Iya na nang iatado ang iyang mga panalangin dinhaan. We also operate
the same way mga kaigsunan. Gani, for the information of everybody, gi-admire ang Seventh-day Adventist Church mga kaigsunan sa tibuok kalibutan as the second most organized entity. At tibuok kalibutan na nga record mga kaigsunan. Ang pinaka-organisado ang US Army. Ang second mga kaigsunan ang Seventh-day Adventist Church. In what way? You need to be proud of this tungod kay organisado ta sa paagi nga centralize ang ato ang pag-distribute sa ikapulo, centralize ang ato ang pagpanwildo sa ato mga magbubuhat. Unlike other denominations mga kaigsunan nga kung tuakas gamay nga iglesia in town kaluoy Murag ito imo, ha? kinahanglan ka mo sideline pa ka. Manglabada na lang. Or other personal nga mga panginabuhian mga kaigsunan. But in our church, gisiguro na mga kaigsunan sa Dios nga ang ikapulo o ang iyahang kabugaton ni mga kaigsunan mo adto gyud sa dapat niya nga katuan. Mga parting words mga kaigsunan sa dili pa ta mo tapos nini. Dr. Kani Ray. gusto na ko ni nga tagaan nga pagtagad mga kaigsuonan. Parting words alang niining atong pagtuon. Gusto na ko ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan nga ang atong pagbalik o pag-uli sa ikapulo mga kaigsuonan dili ni usa ka buhat aron kita makaangkon og pabor diha sa Ginoo o makaangkon og kaluwasan. Yeah. Tithing is not an act of that save us any more than the other good deeds. Maura gihapon na siya mga kaigsunan. Mag-uli gani tagatong ikapulo, ayaw hunahunaa. Iuli na ako ni aron makaankon ko og kaluwasan. Tithe is an outward expression of our realization that we indeed are just stewards here and that we owe God everything. Yeah. Usa ni karealisasyon mga kaigsunan nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanan, wala gyud tay ato. And that we are reminded that we are not our own and that our life and salvation are gift from God. So mga Amen. kaigsuunan, ang paghatag og ikapulo dili ni makahatag kanato og kaluwasan. Isa lang ni kabunga sa atong pagkalinuwas. Ako, Busa, dad-on nato ni didto sa balay tipiganan sumala sa mando sa Ginoo. Amen. Dugang pa niya na, Pastor. It is to be rendered to Him, okay, as His own, and it is sacred. Mo gini mga kaigsuonan, balaan gini siya, and it is to be used for sacred purposes, for the support of those who carry the message of salvation to all parts of the world. Amen. Amen. So, daghang kay salamat mga kaigsunan sa inyong pagpakiguban din ha sa kauras nga pakigtuon mga kaigsuon sa atong lesson for the week. Agi og recap mga kaigsunan, sama sa kaluwasan, nagalagad ta sa Ginoo dili tungod aron maluwas ta kun dili tungod kay giluwas ta niya. Amen. Naguli ta sa tuig ikapulo dili aron ta maluwas kun dili tungod kay giluwas ta niya. Amen. Naguli ta sa atong matinud-anon na ikapulo ug mga halad dili aron panalanginan ta niya mga kaigsunan kun dili tungod kay Gipanalanginan nakadawat ta. tas mga panalangin nga Amen. madagayaon gikan kaniya. Amen. Praise the Lord. Among kinasingkasing nga pagkabuot niyan ha kaninyong tanan ug mapasalamaton nga pagtimbaya sa inyong makanunayon nga pakigduyog sa atong sinimana nga pagtuon mga kaigsunan. Hangtod sa sunod simana, kami gihapon magpakiguban kaninyo, ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Sa dili pa nato ni pagatakupan pinagis pagampo ni Dr. Ray de la Cruz atong pamatian kining halad sa musika. Amen.
Salamat Ginoo niini nga panahon nga imong gipahinumdum kanamo ang pagka mahinungdanon ug gibug-aton sa pag-uli diha kanimo sa among mga ikapulo. Among gibati Ginoo ang dakong responsibilidad nga ikaw unahon sa among mga kinabuhi aron ang among uban nga mga pagkinahanglan musunod ra unya pinaagi sa imong paghatag. Salamat Ginoo sa pagpanalangin sa mga kaigsuonan nga nagsubaybay ug nagapadayon sa pagpaminaw, pagtuon sa ilang mga leksyon sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are going to change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's going to be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.